Muabot sa 183 ka mga gun ban violators ang nadakpan sa mga pulis sa PRO 11 dihang gipatuman sa Commission on Elections ang election gun ban gikan Enero 9 hangtod Hunyo 8, 2022. Sa press statement nga gi-issue sa PRO 11, gawas sa 138 ka mga gun ban violators, dunay 174 ka mga assorted firearms, 32 ka mga improvised weapons ug 710 ka mga bala ang ilang nabawi ug nasakmit. Nga resulta sa mga police operations, din 58 ang buy bust, usa ang illegal logging, 9 ka operasyon batok loose firearms, 18 ka search warrants, 2 ka warrant of arrest, 54 ka police responses, 28 ka checkpoint operations ug usa ka upland katok. Base sab sa record, ang Davao City Police Office ang dunay pinakadaghan nga nahimong operasyon. Sa 78 ka operations, 58 ka individual ang nasikop, 74 ka firearms, 14 ka deadly weapons ug 281 ka mga bala ang na-recover sa mga otoridad. Gisundan sa Davao del Norte Police Provincial Office nga dunay 39, Davao de Oro nga dunay 27, Davao Oriental nga dunay 18 ka mga operations, Davao del Sur nga dunay 1, Davao Occidental nga 2 ug Regional Mobile Force Battalion nga dunay usa ka gipahigayong operasyon. Apan luyo niini, nagmalampuson ug hapsay gihapon ang 2022 national ug local elections sa Davao Region. Gidayeg ni Police Brigadier General Benjamin Silo Jr., ang Regional Director sa PRO 11 ang tanang miyembro sa PNP, mga kaalyadong peacekeeping forces, local government units ug katawhan sa nagkadayang lugar sa Davao Region sa gipakitang suporta ug kooperasyon ngadto kanila aron mamintinar ang kahapsay ug kalinaw sa rehiyon. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.